Let me check. Yeah. Hindi pa ba? Live na. Yeah. Are we live? Yes, we are live. Oh, We're live. okay. So, good evening and happy Sabbath! Kumusta ka mo pala? Yay! Di ba ano ako? Happy Sabbath! Anybody there? Happy Sabbath, everyone! Maayong adlaw papahulay. Greetings from here in Dubai, United Arab Emirates. Amen. How about you, Sister Dwenny? Meron ka bang greetings to our viewers? Sabat to all sa mga viewers, to all members. Happy Sabbath from Sister Dwenny. Greetings coming from Digos City. Yay! Thank you, Sis To Dwenny. all our friends. And Teacher Dan, it's your turn to greet your friends and families. Happy Sabbath sa tanan, happy Sabbath sa viewers, especially sa akong amigo karon nga akong gisamok-samok tungod kay diri ko mag-live sa ila nilang Brother Jimmy Hilario and family. Sa tanan, happy Sabbath. Amen. Hi, Sis Faisal. Faisal? Sorry, I don't know how to pronounce your name. Happy Sabbath. May greetings ka ba sa mga viewers natin or to our friends, to your friends or families? Yes, Sis Faisal? Kinsa ka istorya ni? Sis Faisal. Sorry nga, hindi ko ma-pronounce yung name niya. Na-join ba siya? Yes. Okay, so happy Sabbath. And my turn, I would like to pass my greetings to my family in the Philippines, happy Sabbath, and to my friends in Cebu, my nanay Merlene, and my tita Ma'am, and in Lebanon, Ate Gor. And in New Zealand, I know that I'm members dito, so I'm sure they will watch it later. And to Ate Dayan, hi Ate! Happy Sabbath! And to my nanay Erlinda in USA, happy Sabbath! And to nanay Brody and Jensen, happy Sabbath! And to Brother Dom and Sister Rona, hello, happy Sabbath! And to Sis Maria Lo in Thailand, happy Sabbath! Sorry, dami kong greetings! And to everybody, hello, happy Sabbath! Shout out ko si Reza May, yung pinsan ko nakatabi ko ngayon. Yeah, happy Sabbath, Reza May! She's joining us. Say hi. Reza May. Okay, so welcome everyone to our Whisper program tonight. So to start with our program, let me share with you our program sequence. Sorry guys, so nice. Basta laboratory ka. Laboratory. Dili, oy, makas dito mo bakit sa ano, bali katingan na ilo. Puti pang bakal. Transfer muna ako sa laboratory. Yung charger ko. Okay, so our program sequence this evening, our opening hymn, Safely Through Another Week, and opening prayer by Sis Granelo, and special music by Brother Dan Ryan, and followed by testimonial by Sis Dwenny, and then closing hymn, The Lord in Zion Reigneth, and closing prayer by Sis Leia Bulan. So once again, good evening and happy Sabbath to everyone. So before we sing our opening hymn, please, I would like to request everyone, if you can read along with me for our opening passage. It's in the book of Christ Object Lesson, page 146, paragraph 3. It says, I would like to request everyone to join with me in reading our opening passage. When perplexities arise and difficulties confront you, look not for help to humanity. Trust all with God. The practice of telling our difficulties to others
only makes us weak and brings no strength to them. It lays upon them the burden of our spiritual infirmities, which they cannot relieve. We seek the strength of erring finite man when we might have the strength of the Asa na? Nawala? Ma'am Jude. When perplexities arise and difficulties, sobrang maingay dito sa bahay ngayon. Ma'am Leia, pasensya na. Nawala Naglipat. si Ma'am Jude. Ma'am Jude Len. Asan siya? Nawala lagi. Baka sa signal. Nawala siya. Na-disconnect. Siguro. Ingit na hilom na imong background. Nawa na si Ma'am Jude Len. Hello mga kaigsuunan. Happy Sabbath sa tanan, especially sa mga ato ang members sa Adventistang Visayas Day Ministry Group. Ug sa ato ang Isday Singles Connect. Admin si Dwen. Single ni siya. Ug si Sir Den. Okay. Out. Wait. Oh no. Nag-message si Ma'am Jodeline na blackout daw sa kanila. Ano na yan? Pero tuloy-tuloy pa rin tayo. Okay. No problem. So sad. Nawala si Ma'am Jodeline. Paano na yan? Asan na yung program natin? Nasa ang program. 'Di ba ako yung opening prayer at Yes. saka si Sir Dan yung kakanta, special song, then closing prayer. Ikaw na, Ma'am. Baka magbalik si Ma'am Judeline for a while. For a few minutes. Baka babalik yun. Let's wait for a while. So, Yung wait ka muna. Sino yung gusto kong i-greet? Bisaya, Kasol kayo mag-Tagalog, mag-English. Bisaya, speak Bisaya. Sige. Pahiram sa atong Katahim na lang. Gi-greet sa ako dahil ako ang mga admins. Adventistang Bisaya. Si admin, daghan kayong mga admins dili maka-join kay wala sila Zoom. So si admin Idil gusto jud kay siya mag-join pero hinay daw kayo ang signal. Also si admin Emery, sila ni admin Efren, admin June, Alpiniano, si Jovenel, Fifield, Dorcas, Mami Loisa, busy kay siya wala siya time kay lunch time karon sa Italy. So di siya ka-join. And si Cecil. Nag-left. Ano naman? Leave siya. Wala Siguro, ko sa kanya. dili, sa signal. Nag-leave siya. Wala po So, siya kasulong. si Si Sir Den. admin. Asa siya? Si Teacher Den, Si nawala Sir sa Den. Teacher Den. Wala po. O, tingog po din sa Sir Den. Practice. Inom-inom ra. So, nawala si Ma'am Judeline kay na blackout sa Australia. So, Uy, saan naman. naman Ako, meron? wala. Ganit ko nag... Kanta na lang ang nangyari. Ayan. So, Magpasa continue. Padayon yan. prayer. Naman. Nasugdan na siya. Nasugdan na. Lagi. Basig dili na apay mo naka-back join. Basig na ay out. Oo. Hmm, Ikaw, isa ka Mami nito. Leia, kung napod ka ika-share nga testimony, napod ka testimony nga gusto i-share, so mag-share tang tulo, mag-share ta sa atong mga kaagi, mga nahitabo sa atong kinabuhi. Oo. Tapos mag-opening song na lang ta kay maghulat pa ta ni Ma'am Jodeline. Ano na?
unsa may oras. So unsa may kanang memorize na lang nato nga As ot- song. So God be the glory na lang. Unsa man? Maing higala. Maing higala. Main higala? Maayong Oh, higala. sige. Oo. Memorize nako na. Oo. Asa si Sir Den? Wala po Paduyugi ba pag gitare? Pwede? Gitar. Pwede ba? Gitar. Sige, ma'am. Simple siya may ginabad. Ang maayong higala si Jesus. Bastos na gayon. Siya ang labing maayon sa tanan. Kay hugasan man niya ang kahugawan ko. Kanunay siya akong kinahanglan. Sa tanang kagulanan, siya nalibayan. Isulti lang kaniya ang tanan. Kay siya nagayon andam sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanan nga nalisdan. Ang tanang kasubanan iyang gikuha man, ug sa tanan ko nga mga panulay, siya ang kaliunang ug Actually, come back. pagdilig niya Guys, nag-block out dito. Oh, it's okay, Ma'am Fideline. Have you seen the opening hymn? Wala namin nagkaramukat na may ma'am kay wala mi nagkadimaon na jud. Sorry. Sorry Ah, everyone. Sorry. So, Technical problem. I just reserved. Sorry about that. Okay. We'll sing our opening hymn. Hey. Praise God, nakabalik ka Ma'am Jodeline kay wala may kahibago sa imong buhaton. Praise God. Sir Den. Sir Den. Nag-lisod gitarista. Dili nag-adjust ko. Okay ra, okay ra. Nag-adjust Matun. sa nag-adjust sa pinog. We'll sing. Okay, Dwayne, are you ready? For our opening hymn? Yes. Kanta tayo. Kanta tantolo. Opat. Just give me a sec. Are we live now or not yet? We're live. We're live. Yes, we are. Oh, okay. Because I We thought I have, disappeared. we have 4 people watching. Oh, okay, great. Sige, padayon na ta. Padayon na ta. Okay, Sorry sorry. na makaigsunan kay na-blackout sa Australia ka Ma'am Jodeline. So, medyo na-interrupt ang ato ang worship. Sorry kayo, but praise God. Nakabalik na si Ma'am Jodeline, so let's continue. Okay, Dwayne, when you're ready for our opening hymn, shall we all sing safely through another week? For us, ang ato ang alang sa ato ang opening song atong kantahon mga kaigsunan ang Safely Through Another Week. Okay, everybody sing. Safely through Another week God has brought us on on our way. Let us now Now a blessing see waiting in His His court court today. today. Day of All the
of eternal rest. Thy Of all the weak the best. emblem of Eternal eternal rest. rest. While we seek supplies Light of grace through with the the Redeemer's name. name, To thy wake of smiling face, take away our sin and shame. From our worldly cares set free, may we rest this day in thee. From our worldly cares set free, may we rest this day in thee. When the morn shall bid us rise, may we feel the presence near. May the glory our eyes when in in our house are we. Hear our pores as Lord attest of our everlasting peace. Hear our Lord us, Lord, a taste of of our our everlasting peace. May the gospel joyful sound sound. conquer sinners, comfort saints. May May the the fruits of fruits of grace His abound, bring relief to all complaints. That may desire all our Sabbaths be, till we rest us to right with thee. That may all our Sabbaths be, be till we rise with to reign with Thee. thee. Amen. Okay, for our opening prayer to be led to us by Sister Joanna Lowe. Thanks. Mag-ampo ta, labing balaan nga gamhanan nga amahan nga na ikaw sa kaytas-an sa langit. Salamat kaayo amahan ka bihion nga sa adlaw nga igpapahulay na nakahimo kami amahan sa pag gather sa pinagi sa online nga diin kami amahan nakahimo sa paghimaya kanimo. Ning gabi una kami nagapangay kapasayan sa mga sala din kami napakya sa pulong sa buhat ug sa nahuna nga din kami nakapahisubo kanimo nga diin amahan iron imuha kami pag tawgon nga imong mga anak o nga diin amahan kami nagapangay kanimo giya samtang kami magapadayon sa among programa karong gabi una nga dian mong balang malunda o nga Holy Spirit magagiya sa matag usa ka namo ablihan mo mga kasing-kasig unahuna og usab ang nagapaminaw o sa wala pa nakapaminaw niini nga di namahan makakahimo makakuha sila inspiration more strength o pagtuo pagsalig diha kanimo nga diin amahan samtang kami nagakinabuhi ning katapusan nga adlaw nga diin ka magahatag ka na magkalig-on pagtuo o magapadayon gihapon kami sa among pagpangalagad hangtod sa katapusan. Salamat kay amahan sa imong pagtubag sa mga pag-ampo kay kanigtanan among ginasalig ug gilawan nga madawat uban sa kapasyan sa masala sa ngalan sa among tong personal na manluluwas. Amen. Amen. Okay, next we're going to welcome our two special music tonight. Teacher Dan Ryan and Brother Edel Salinas. So, Teacher Dan Ryan, when you're ready, thank you. You're mute. Kindly unmute your microphone, thanks. Sa panahon na Israelhano na ulipon sa kanhing kamot
ni para ipadala sa Diyos si Moses nga mugiya sa ilang kagawasan kang Kristo lang na tumabagnan ang hingpit na tungatawasan pinahagi sa pagilan at puso ang matuoran nga mauwang iyang kasubuan ng Kristo lang sa panahon nga ato nang mabatnan ang hingpit na ito nga kagawasan kung magpuyo kita sa paraiso wala'y paghilak nga mabatian dito kang Kristo lang na tumabatnan ang hingpit na tungatawasan pinagi sa pagilan at sa kamatukuran nga mao ang iyang kasuguan kang Kristo lang sa panahon nga kita na ulipon sa sala ning kalibutan ipadala sa Diyos si Jesus nga mao'y maglukad sa to kasalanan kang Kristo lang na tumabatnan ang hingpit na tumatawasan hinaagi sa pagilan at sa kamatuoran na mao ang iyang kasuguan kang Kristo lang na tumabatnan ang hingpit na nakagawasan pinagi sa pagilan at sa kamatuoran gamao ang iyang kasuguan kang Kristo lang kang Kristo lang. Amen. Okay, praise God for that beautiful rendition, Teacher Den. And now, meron tayong isang special music. Brother Idel Salinas, when you're ready. Mag-special music siya, right? Yeah. Asan siya? Nandyan siya. Brother Idel, mag-special music po kayo, if that's okay. Thanks. Wala akong gitar. It's okay, a cappella.
Akapela na lang. Ayun na pag-guitar. Kaya mo yan. Amen. Hello, brother Kuya Idel. Maminaw lang ko. Kanta na akapela na lang, God. Kaya Akapel, na. Ay, kuan lang. Sige, kaya Next pagsunod ni mo. Next time lang. Oh. sige Kuya Idel, go. Come on. Kaya wala siya yung guitar. Kuya Idel, kantahin mo yung In His Arms. Pag-akapela ko ni Del. And Akapela, ayun na pag-guitar. ikaw, Mami Rhea. Ikaw una. Ayun sa kanya. Ay, si Kuan pa, si Sir Den. Pwede mang kasiguro gitaran ni Sir Den. Pero di makasabay. Pwede. Sabay ang Di masabay. Sir Sige, Den, gitari ba si Admin Idel? Ipaalam na lang nako. Palusot sa screen. Palusot. Ipalusot sa screen na. Amlia, i-play mong -1. Wala ko naka-ready. Gitari na lang, di habi? Sige na, okay na to. Sir Idel, gitaran ka Oy. ni Kuan. Gitaran ka ni Sir Den. Nasa yung guitar. -1 ni mo diha be. Minus 1 ano eh. Minus 2 raman eh. Nakay. Good ko ka. Mani na. Wa ko ka ready ani. sige nasagdi na Kuya Idel. Ka na. Kaya gitara na to. Ting, ting, ting. Okay, unsa pa ko Unsa na? Pagkuan na lang, Sir Idel. Pag-akapila na lang. Sige, kayo akapila tag ko. Ikaw una. Kung saon? May pa magkwartita ni. Dili Sige, ka pamili. kakanta. Kaya Idel, wala kay gitara. Sige na, Nakanta kapit ka? na kumusuri sa kong iro. Sige na Kuya Oy. Idel, kay malubat na ko. Sige. And to your hands I commit again with all I am. For you, Lord, you hold my word in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I'll walk with you wherever you go. Through tears and joy, I'll trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I will worship, I will worship you. I will worship Hina yung believe in you.
Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, reason that I sing. Amen. Amen. Okay, Dwayne, when you're ready. Left agad si Kuya Idel. I think his signal. Sige, maayong gabi sa tanan no, sa makausap pa. Sa maayong gabi, Ma'am Judeline, Ma'am Leia, and Sir Den. O sa tanan nga, mga subaybay ani nga programa karon. So, ako ang part sa mo share og hamubo nga testimony, hamubo pero medyo taas-taas yun ni siya mga kaigsunan kay kanang murag taas man ako ang kanang journey nga gikan ko sa Digos to Tagum, Tagum to Bukidnon. So wala ginadamha nga naabot ko anang mga lugara. So ang plano gid sa Ginoo no kanang sag-asa ra ko dalon, so go ra pud ko kung asa pud ko dalon. So mag-start ta sa ako ang journey dito sa Tagum. So ako mga kaigsunan kabalo na gina sila Ma'am Judeline kung usa akong life anywhere I go. Everywhere I go. Muna ko ang title nga song, This is my journey. Gikan pa ko sa bata pa jud ko no. Mura na jud ko kanang bisan asa mo adto, tanang lugar na murag naadtuan na. So gikuan ako na siya, gipush na nako na siya mga kaigsunan. So diri ko sa Digos atong September. And then diri ko sa akong auntie nag-work. So busy pud kayo siya diri. Pero naay naghangyo sa ko ang pinsan ako nga young friend nagngita daw og magbantay sa bata. So actually magbantay og bata is parang na-love na pud nako na siya kay to teach, magtudlo og kanta. So ganahan pud ko. So ni ano dayon ko sige mo anak ko dira. So nagpakuha ko diri sa Digos from Tagum. And then nagnangid ko sa akong auntie pero dili gid sila mosugot kay ngano daw sige daw ko blaag. So and then sige daw ko blakaw. So wala gid sila kapugong sa kuha. So ni adto jud ko ni uban ko sa Tagum. Unya dito sa Tagum moto dili Adventist ako ang gipuy-an pero nakasimba. Then nakasulod gihapon ang mensahe kay kana ako ang mga kaigsunan laag work dala mensahe. So ang ako ang kanang amo dito is ano sila Mormons. Then tulomi dito sa balay iyahang mama o iyahang anak. So tulomi. And then moto nga ang una dyan ako nga ginaano sa ilaha is ang healthy diet. So dito na mga sila mga meat eater na sila mga kaigsunan. Pero pag ano na nako nga dili ko mulutog baboy, so ang ilaha yung karni sa ref is wala jud na naluto. And then wala jud na naluto kay dili man ko muluto. And then always nako gina-promote ang vegetables. So hala nag-ano sila ang nag-adjust. And then medyo naluoy ko kay gamay kinaunan. Tapos dili gyud kay wala gyud sila nasanay og pagkagulay. Pero kato si auntie, yang mama is kanang medyo nanapoy sakit, high blood. So mo na pud ako nga magkaon jud ta gulay ate. Ra man pud sila kay health kanang okay man pud health conscious. And then mga herbal, mga juices. So naga-juice ko dito, So healthy kayo may everyday ang mga pagkaon. And then dili gyud malikayan nga mamalit jud og karni ang ako ang katong amo. Tapos anak ko nga kanang sorry kayo nga medyo na jud pero siya nga okay lang pero ga-crave gyud daw siya. So dito
mag-share ko every evening, mag-lead ano ko sa ila nga mag-lead ko worship. So bisag ako lang mo kanta, tapos siya akong pabasan sa lesson. So naka mensahe gid ko dito bisan one month la ko dito. And then kanang maayo kaya ang mga communication kay kanang friend man siya sa akong pinsan. So nakabalo na pud siya kung unsa among mga doctrines, mga belief. And then every Sabbath masimba gyud ko. And then dito enjoy kayo ang kanang pagsimba no sa pagbisita dito sa Tagum Church kay mga dasig kaya ang mga kaigsunan nga ako nga giadtuan kay murag lang siya, gamay lang siya nga church pero murag mga 50 pod ang members. And then dali ra kay ko dito na kay bisita man pagsimba is gipalitan ko lesson. And then pagka second Sabbath gi promotional talk. And then gipawali. So kanang mga kaisunan kanang wali dili gina siya lisod gyud kay na siya no nga kun dili ka ready. Pero wala ko ni balibad kay kanang sa Davao kanang pawalihon ko manang ikaw wali sumubalibad ko pero didto wala jud ko kabalibad kay siguro nga perfect timing na to siya kanang murag ready na siguro ko ato. And then kanang dapat man jud no nga always ta ready dili lang sa dapat magamit po ta sa simbahan. So wala jud ko nag-alinlangan sa pagdawat. So praise God kaayo nga naka wali pud ko. And then ako ang title is Sabbath. Ang ako ra pong gidala no nga ang kaning Sabado. And then ako ang experience nindot man na kayo siya nga iwali. So daghan kay na bless, daghan kayo ang mga batan-on nga kanang na-encourage ato nga ako ang kanang wali o kanang pagka third Sabbath ato kanang wala damha nga unexpected kayo nga gi-invite ko nga mag-adto og Bukidnon. So pag adto nako sa Bukidnon kanang daghan pa kay itong pagsulay kay dili daw madayon kay dili daw ko maigol. So na medyo na disappoint pero namugos ko nga sige lang kanang inagod nga pugsa nga makauban ko kay gusto gyud kay nako na nga makaadto jud ko Bukidnon. Sa una pa gyud na nga mga congress or kanang makalaag nga mulaag-laag lang dili jud wala jud ko kalakkaan halang Bukidnon pero kadto siya nakauban jud ko kauban sa doktor. And then sa kong mga pinsan nga usa po na sila ka pioneering missionaries. So kanang abi jud ako dito gid sa Valencia pero diri ra day sa bukid sa kaning Dorian Mission School. So excited pa kayo no mag-adto dito sa kanang magbiyahe. Excited pa kayo. Pag abot na dito sa kanang sa kaning lilingan, 10 hours pa daw ang walking padulong sa Mission School. So alas 12 mi naabot. Dayon, naay duha ka sulas nagpaabot sa mua. So pag abot yun na mo dito, naada yun mga bata nagsugat sa mua, nag-bless, ana-ana. Kanang dito na ako nakita na dyan ako itong mga bata sa mga pictures no nga mga luoy kaayo sila nga kaning kinahanglan jud kay sila tabang. So nagpa-picture ko kay kanang para anak ko nga ako din ning ipaabot nga kanang sa akong mga friends nga hilig man na sila magpa-feeding sila Ma'am Judilyn sa akong members na kanang makapa-feedings po dito nga lugar pero sila Ma'am Judilyn gapa-feedings na sila dito. And then muna to nag-start na mi og before pa mi nagbaklay so nagampo mi daghan kay migdala daghan bugat kay na ang bag unya kay dito na mi nag-start kami baklay paan pa kayo paspas pa kayo daghan anang tag-as pa kay mong lakang pagka abot na sa unahan mga nag-struggle na mi kay kanang bakilid na tapos kailangan na PC magbaklay unya kanang slide kaayo so ning kamot lang nga makababa then alalay pag abot na mo sa falls ito nagkaon palayon na pud mig baklay unya kanang nagulan siya pero tapos pag kanang magulan kay
wala jud mi napasilong kay kanang hapon naman so nagpadayon lang mi bisag ulan na kayo tugnaw danlog na kayo daghan kayo mi nang slide jud mi kay kanang did you understand Ma'am Judilyn? Oh yeah, she's laughing. She's and then na-slide mi. Unya kanang maligid. Tapos sige lang padayon. Tapos kanang ano na kayo kanang paspas na kayo mi kay danlog man kinahanglan magdali jud ka. And then katong doctor nga mong kauban o katong iyahang gi kanang kortan hinay mo baklay dugay kay mi sige paabot sige ramig kanang hinayhin ay kanang sige ramig hulat. Tapos ang katong among kauban nga isa kay medyo dili siya sanay og kanang kuan bukid. So nagpaabot mi dito sa sapa. Unya pag abot dito sa sapa kay katong mo na to giingon sa kumpinsan nga naa daw linta. Did you know what is linta, Ma'am Judilyn? Yung sumisit Yeah. Yun before nag-ano ako doon nag-upo. Pagtingin ko sa kamay ko, nagkanang nagsupsup. Hala, linta! Naghila ko tapos kanang ang akong feelings na, hala, mamatay na ko kay magsupsup dagdugo. Yung expected ko kasi sa linta is, dili na siya matanggal. So, yung sulas na isa, nagkuha din siya og kutsilyo. Tapos doon ako natakot sa kutsilyo. Anong gawin niya sa kutsilyo? Tapos, naingay ako te. Sorry ha. Nag-testimony ako. Tapos, yung kutsilyo, ganun lang niya. Kasi daw, matanggal daw yun pag busog na ako. Magbusog ba? Tapos, tinanggal niya. Tapos, nakapikit yung mata ko. Tapos, ayun, pagtingin ko, wala nang linta. So, yung kakulba kayo ko sa tanan. Tapos, naabot na tong mga nagsunod sa mua to kung pinsan nya ang tubig sa sapa kusog na kaayo mga kaigsunan kusog na kayo so wala jud may mahimo so magpaabot lang ni nga mahubas unya kay gabi na alas 5 na so nag-ana sila nga diri na lang daw mi matulog ka walay choice dito daw matulog sa gubat so niana ko nga luoy ko wala koy gamit kay tuan na sa ako ang gipadala sa katong mga lumad. So, nagbayad lang pod mi nagsuhol. Nga na sila nga, ikaw magbantay sa baha nga mahubas. Tapos, ang nagpaabot niya. Ang katong doktor, wala pa yun sila naabot. Mga 1 hour may dito nagpaabot. Sila, diri na lang yun tatulog. Nabitaw duyan, yung ano ba yun? Hamak. So, tapos, nangita silang paraan, nangita silang way nga makalabang ni sa sapa. So, naamay PC, nag-una ang mga lalaki dito, ang mga boys sa unahan. Tapos kami nagsunod na pud mi. Medyo nagkusog pa gid ang tubig so nagpadaplin lang mi. Unya na mo na to ano na ang mga lalaki naghakot na sila og mga bags padulong dito sa unahan ay padulong itabok. Nya kami pud kanang ano pud mi kanang tabangan pud mi nga nagtinabangay pud mi nga maka nang mga bag dito. Unya kami na ang mga tao na sunod. So yung ang una ang pinsan. Yung akong pinsan kay dito sa unahan kay kusog man kaayo naanod siya may gani nagunitan pero ano jud nadala gid akong pinsan kay lisod man day kaayo kay wala pa may labyog pa man kayo ang PC so gaganon Ma'am Judilyn swing so na hindi siya dili kayo makan ang PC so sakit daw kayo yahang likod so next. And then ako, pretty na ako paningkamot nga makatabok. And then, pagkalas, daghan na kayo may naggunit sa PC nga mangusog kay nakatabok naman mi. Naputol bitaw ng PC. Shock kayo mi, naputol. Tapos napos sa tunga-tunga ang katong nagtabok. So, nadala. Tapos may gani, kusgan kayo tong
kusgan kayo itong amo ang itong mga lalaki. So, nadala. Tapos, praise God kayo nga, nakatabok ra jud mi nga, kanang walay naanod or walay nahitabo nga, kanang, jud nga, kaning, worse, no? Nga, kadto lang, nga experience nga naputol, pero nakatabok rapod. So, gabi na, ngit-ngit na kaya, size na, no, tugnaw na kaayo, and then, hadlok na kay sa dalan kay daghan na kay gatingog-tingog, tapos niya anak ko nga unsa na siya kay gaw man ta kung isa kasulad ana siya nga bitin na dagko kay nga tingog nga kanang mga mananap, tapos bitin jud daw to tinuod nga mga banakon, amot lang basta banakon daw to. Tapos anak ko nga dili ko magpaulahi mo to nga kanang lang gid mi kanang kanta-kanta ampo, di ba, kung kanang manglakaw ta, wala man gid na atong buhaton no nga as a Christian, magampo, magkanta nga nata sa taliwala sa kahadlok o sa kangit-ngit. So among flashlight gamay lang jud kayo, igo lang jud nga makasubay mi sa dalan. Tapos sagkaon kayo na pud among gibaklay. Then ang dalan lang dito no is tiil lang jud. Kauban lang gid ang tiil lang jud ang makaigo isa ka tiil. So pwede jud lisuda. Unya, dito sa unahan, naman po'y naghilak. naghilak dito sa baba. So, nidagan ko kung akong pinsan nihilak. O, naunsa man ka, siya nga, nakasulod nga linta sa iyang mata. So, nikamang dito, nikamang sa iyang mata. So, nakasulod ang linta. Unya, kay, lalisod kayo nami sa sagkaon, so na-stuck mi didto. Unya kay kanang ginangita mig tubig, sabon kay para ihilamo sa iyahang mata. Wala jud nakuha, gilugit na og kanang kahoy, so na dito ko nalok basig mabuta. Tas inuanay mig flashlight, tas tanaw mi sa iya, tas siya naghilak na, then pareha mig feelings nga kadtong naanuhan og linta kay musupsop. So, daghan kay trya sa amo ang pagbaklay gyud nga before mi naabot dito sa amo ang nga giadtuan. Then muna to nga naanay nanugat sa amo, nanay nanugat. Anya gabi kanang ana na tong mga lumad na ng kuan unsay nahitabo ana mi nga naay linta na sudlan among nasudlag linta among kauban. So ana siya dito na lang sa balay kay doon na lang daw ang nailang doon dito daw tapos anak mi nga sige lang dat kanang hinahinay lang tadat nga makaabot yun ta ng balaya. Tas akato kong pinsan nang dili na siya kay kakita kanang sakit na daw kayang mata. So naghinahinay lang mig bakla anak niya layo paday kaayo mga 1 hour pa mi naabot dito sa baba. So medyo nagangana pud kay gipadala lang pud na ang mga dala nga uban na gilingaw-lingaw lang gid namo tong among kauban. Tapos nakaabot ra jud mi dito mga 7 sa gabi dito sa balay. So gipahigda dayon siya, and then ang makakuha ra day atong linta no kanang asin. So natanggal ra gyud kay kanang ang una ako toy gibuligat na ko iyang mata, jud nako siya gilubong para mubuka kay di naman jud mubuka iyang mata. Unya gikuha ra og kanang polar matuuna di jud makuha. Tapos ni doon nga estudyante nga lumad. So yana siya ako'y kuha. Unya kay magkakita na ko siyang kuko kay hugaw man. Kung ayaw kuha kay hugaw imong kamot. Gihapak ko sa kong pinsan na siya nga, Darling, dili ka mag-ing-ana. Did you understand what Judilyn? Siya, dili ka mag-ana kay kanang dili na pwede diri ko. Hala, sorry. Tapos mo na to kanang nagbaklay kanang sige na siya pa-remind sa ko nga. Dili nga dili na to ni muusbon, dili na ka mag kanang istorya og ing ato nga makapasakit sa ilaha. Kay they are very sensitive sa sa ilang feelings og kanang makadungog lang na sila og gamay nga pag mangliwa ka nga naa sila kanang masakitan. So abig
murag naanuhan ka sa ilaha. So careful jud ka dito no sa imong action, sa imong mga inistoryahan. So ako dili ko sulas, bisita lang ko. Anto bisita lang ka diri, dapat ano jud ka mag-observe ana. So muto nakasala ko ato no nga naka-istorya ko og sakit. So masala daw ko. So unsa nang sala? So hadlok kay na siya nga word nga sala kay ibilin or ipalukat. Tapos ipalukat daw ko. So wala nakulbaan ako. So ako magampol lang ko sa Ginoo nga wala mahitabo nga dili ko mabilin kay daghan pa jud kayo ko sa ko nga i-train pa man day na no before mag-join og sulas, before makipag join sa ilaha. So wala pa ko na na orient. Unya dito na padayon paghapon ng baklay, party nang ngit-ngita, then pangpang among ginabaklayan kanang pagtanaw nimo dira kay pangpang na siya, tapos mga falls, dira daghan kay falls, daghan kay mga tubig, so nindot kayo, pero ngit-ngit lang kaayo, nya sige kog tanatanaw sa palibot, mga dagko kayo nga mga kahoy, so naagid mi sa pinaka ilalom sa bukid, then sapa, mga falls, tas ako na una-una, ang mga sulas nga mga lalaki, so nag-guide dito sa doktor o sa duha, tapos ang makaban mga bata, tapos akong pinsan, so nagpaspas among mga tiil kanang ginatunuban lang namo ng mga taga-tuhod nga tubig, so kanang lingig na kayo sa tanan kay parting hugaw kayo mong gitumban-tumban, then praise God kayo na may hayag, so nakaabot na jud alas 10 sa gabi nakaabot mga kaigsuunan. So pag-abot no, nangita dayon kog sabon. Ay una-una nagsugat na ang mga bata, daghan kay mga bata. Good evening ma, good evening. Nag-bless sila. Tapos kanang murag medyo kanang kuan kayo. Tapos din ko nga, dot maligo na ko dot be kanang sabon kay katol. Tapos siya nga, unya na gud maligo. Unya na pag-istorya na ba nga makadungog ang mga bata. So daghan kaayo kog mali didto mga kaigsuunan na kanang nga gi-correct nga kanang dili gyud daw dapat nga mag-istorya na nga maligo kay murag nabahuan unya ito naligo dayon ko pagaman kay tao dayon kog hamak kay may gani kay nay hamak kay wala unta koy hamak ato, so nakahiram ko then chika na una-una na chika pa mi dito sa sa mga sulats kay naman day mga kailas ako tapos gabi na kaayo, tapos gibadlong ko sa pinsan na duwen gabi na dapat matulog na, so kanang wala jud ko dito wala jud ko kanang naguban-uban ra ko nga wala jud ko kalibutan sa ibuhaton nga dapat di ay kanang dili lang gyud ang sarili na to ang hunahunahon, dapat nga po to sa uban. So okay, padayon to mga kaigsuunan. So nag-start na kog tulog. So pagtulog na nako katul kay akong lawas, grabe dili ko katul kayo. And then wala jud ko katulog isa ka gabi tungod sa kakatul sa akong lawas, gitagaan ako, nag-alcohol nako, nag-lotion, wala jud. Tas ang sulas nga akong katapan hapit na gud ko kalubaton, pasensya na. So kanang nag-ampo lang ko nga naghilak jud ko sa kanang murag medyo nagbagulbol na ko ato nganong nahitabo man sa kuwaoy nga katul kaayo, kapoy pa kayo baklay. si Kuya Idel katulugan na. So Kuya Idel, kanang interesting ba ako nag-share? Yes, amen. Very nice testimony. So katalogon na. So kailangan jud ako nga jud no kanang i-share nga kanang details jud moto nga kanang pagkabuntag Sabado na, so
ay excited na kayo pero ang lawas sakit kayo kay pating nagpamaol pero simba lang gihapon wala ko nagtulog-tulog dito sa duyan lang. Tapos dito na nakita na ang mga kaigsuunan. Daghan kay kog na-meet dito nga mga sulats nga naas member sa Adventistang Bisaya si Ma'am Lady Love o katong ako ang friend nga mga sulat so nag-meet me dito. Unya nakita na ko na pud ang mga bata nga daghan kay klase-klase ang estudyante ni Sir Sir Raymond. Nakita na ko dito. Nakita na pud ako si Sir Raymond. Unya pagka AY pagkahapon nang hatag nami og mga biscuits, nang hatag nami og mga toothbrush, mga toothpaste. So nindot kay sa feelings nga makahatag sa mga bata. Lipay kayo sila. And then pagka AY nag grouping so medyo wala pa jud ko nasanay sa ilahang mga baho mga kaigsuno pero gi-try na ko nga mo sa ilaha mo kanang i-treat sila like your family, i-treat sila nga kanang jud nimo sila nang with love tapos mo to makighalubelo ka sa ilaha so mo na nga kanang jud imo jud sila nga kanang ipakita jud nimo sa ilaha no nga kanang they are kanang family so mo to nga pagkagabi na po chika-chika so pagkaubuntag Domingo na start na po do baklay so dito kanang nagsabay mi sa kong pinsan og ligo. So dito na nag-start na siya og daghan na kay kog sala. So iya akong gikasab-an siya di ka pastorya na naghilak ko na hiubos ko may pagwala ko ni uban kay kanang bisita lang ko ana kanang usarada akong giadto. So nagmahay ko pero na-realize na ako na evaluate na di nganong kuan lang to ni Satanas nga dili na ko makabalik kay ni ana jud ko sa akong pinsan dili na jud ko muuban sa mga missionaries kung ing ana man lang so kanang na ako'y mali pud no wala na ko gi-accept ang sala ay ako ang mali so dapat di ay nga kanang kuan kandawaton po nako no nga mali ko and then kung muuban man ko puhon makabalik so nakabalo na ko sa ibuhaton so una-una ay katong pagbaklay na gid wala na mitinggan sa akong pinsan kay nahiubos jud ko pagka uli na medyo dali na lang kayo uban sa tabang sa Ginoo na basta pa uli dali na lang murag walay kapoy ana murag gusto pa ko mobaklay nga sige pa ko panguhag mga bulak nya bisan naka-slide na manguhag gyapon bulak sa Dublin kay daghan kay mga bulak and then inspired kayo ko kay na ako'y mga bag-ong mga new friends nga mga sulads na nag-aalalay so murag inspired ka akong pagbaklay so salamat po. Shout out ko atong duha na ko ka mga friends nga sulads no nga kanang kuan nang nagpasalamat ko sa ilaha sa mga ako ang natun-an sa ilaha nga dasig gid kay sila nakita jud nako nga ang ilahang determination and then ilang love sa mga bata sa mga lumads didto nga murag ilaha na jung family then ang mga bata didto mga mama ug papa kanang kay sa ilaha anang mugakos grabe jud kay ang pagka-love sa ilaha sa mga tao so didto kanang kayo ko na hala kanindot sa feelings na nindot kayo mga kaigsunan no nga basta mga ingana nga mga list nga mga tao nga imuhang ikahalubilo kanang kayo ka nga kanang nice kay sa feelings kaysa mga i-compare nato sa diri sa city. So dito bisan man kayo sila pero kanang ipaubos po nato tong sarili no nga din dili gyud ta mapahinatas-on didto and then imuha jud sila pud nga kanang pakigsamahan so ang mga bata didto na pagbaklay namo no pauli nagsugat sila nga kanang biskwit kay malipay na sila makadawat og biskwit so naman ko gidala-dala dito nga baon nako so wala jud ko nga ihatag nako ni kanang
sayang man pero wala na nako na ginahuna, gitagaan ako sila, lipay kay sila, nag-anas sa mga kamot. So dito kanang dili na jud ka makabati og kanang di ka mag-sinelfish dito kay ala naa kanang luoy sila. So mas kung luoy ka mas luoy pag yun sila. So share mo ang ako adjung natun-an dito mga kaigsunan no nga pag adto na ako dito kanang ano gyud kanang be contented and then be happy nga sila dito. Simple ra kay lang kinabuhi pero happy kay sila mga bata dito ng mga ano kayo kanang pasagdaan lang sa mama. So pero wala na piang, wala na ano. So ano jud kayo kanang murag ano kay lang kinabuhi na sila peace of mind. Bisag wala na to sila gikaon pero lagi sila na problema. So ingana sila ka ano dito unya kanang pag uli na namo. So medyo among katong si doktor nga kanang siya po nag-drive ana siya mag-worship ta and then mo share ta kung unsa ato ang natun-an matag usa. So ako ato medyo kanang naiubos jud ko wala ko nagtingog-tingog pero kailangan ko mo share. So nitingog ko, so gipagawas gid nako akong gibati, nihila ko and then kung magpa-pride ko di ko maluwas mga kaigsuon. Dapat be humble. Amen. Nga ipaagi ta yes ato lang kung masuko lang ta pero kanang ato lang nang ipalabay no dili ginato na kanang idibdib kay kita ra may alakanse. So ni share jud ko nga kanang nagmahay ko nga nung ni uban ko kay kanang ako ray piminti bantayan. So pero wala na to gimind nga din ang ako ang gimind nga nakatabang ko naka ano jud ko sa mga bata, nakakita sa mga tao din na sulayan ako unsa ang gibati experiensyahan sa mga sulads na hasta gid di ay kapuya luuya and then ang ilaha jud nga pag ano sa Ginoo no ilang pagserbisyo is kanang grabe gid ang ilang pagserbisyo. Wala ra gid katunga sa mga tao nga naa sa city or iba-iba man putag mga kanang mga sacrifices pero dito gyud is magbaklay sila for how many hours then medyo ano po sa pagkaon then naano jud nako nga kanang we are blessed ra gyud kaayo unya nihilak jud ko na sa ako ang pagkagastador sa una kanang kung unsa may pag naay kwarta mamalit bisag unsa dapat tigumon dai nako ako ang kwarta and then itabang ipalit og kanang mapuslan sa mga tao din dili lang jud no nga ang sarili lang ang hunahunaon nga self-centered ra kaayo ta nga kanang nganong mutabang man ko nga dili man ako na sila kadugo dili man ako na sila kamag-anak kanang naamang ko'y tabanganan nga mas moy ako ang mga igsuon mga ante no nga kanang makaana ta pero tungod sa atong gugma na ato ka nang mabuhat no nga makashare ta no bisag ginagmay lang kay ako dito kanang nagtipid jud ko kay daghan ako na kay ko gasto pero ko nga Lord God will ikaw na mag-provide kanang dili jud ka dito makadalo no kay daghan kay nagkinahanglan pa nga kay ang Ginoo kung ikaw dunay pagtuo then kung ikaw magbuhat diri maka panalanginan man ta sa Ginoo dinhi kay daghan man tag mo trabaho man ta then kita kabalo man ta dan sa ilaha wala kayo jud sila kahibalo no. So dito ni-share pod ko og financial so anang lang ko nga mobalik jud ko dinhi nga may kamot ko nga mga manulisit ko sa akong mga kamag-anak mga kapaintihan nga kanang mo share ta mo tabang ta sa buhat nga kanang kuan pud ta kuan ta sa ilaha then muna no siya mga kaigsunan no akong i-share sa inyo nga naay kausaban ang akong kinabuhi nga nakauban ko sa naka-join ko ato nga ministry nga kanang nagsimple na kay imbes ani anak ko nga ay ipa-derma nako ako nilang i-donate na lang nako or ang ako ang ipalit og skin routine i-donate na lang nako so
wala na siya tayo panahon no sa tong sarili nga magsinelfish ta nga sarili lang gid nato self-centered kita sarili lang nato ang atong hunahon. So ang tinuod jud no ang paghigugma sa Ginoo no is the best way to love God is the best is to love others nga kanang ano nato sila kanang itabang nato ang atong ihalad atong kinabuhi no sa kanang mutabang ta sa ministry sa buluhaton sa Ginoo bisan ako Amen. gamay ra to. So, unsay kuan nimo? Unsay last word nimo? About sa English nimo ni. Kay murag 5:30 na. Ay, okay. Pero kinahanglan lang adto sa part. Unsay Ano kuan ang nimo? play ka? Conclusion. Kanang mo share and then dili magtinamad tapos kanang maging simple living na dili magkinuan nga kanang mahimo ta nga kahayag no mahimo tang kahayag nga to sa kaning sa bukid tapos dili lang sa bukid bisan asa ta so kana lang akong Magamping sa kuan, magamping sa bitin ug sa linta kay agoy kahadlok ay. Oh, hadlok kay na. Mami Leia, wala jud to na wala jud mi na kuan ato exempted kay na anuhan jud mig linta so mga Hadlok atong si kuan bitin ba? oo katong bitin delikado daw to pero dapat daw dili gyud daw mi magbulag-bulaga ng ano lang gyud daw mi ana di magsaba-saba kay mamaak gyud daw na sila kay isog kayo Oy, maas gid ay. oo isog kayo ang mga linta so ay isog kay ang mga bitin so moto Excuse me, Macy. Next time, if ma-encounter ka na leeches, kailangan bumili kayo ng Red Horse or any alcohol, yung, kus ano yun, di ba blood sucker sila? Para Or sabon, pwede sabon. yung, sabon ay hindi yung- natanggal yung mga alcohol like mga Red Horse, yung mga strong na mga drink sa mga lalaki, yun, you can use it. Para Thank you sa testimonies, Baby Dwayne. It's so great testimony. Amen. Thanks for sharing. thank you kayo Okay. So, any reactions, Brother Edel and Sis Leia and Teacher Den, and then we'll have our closing hymn. No reaction. Wala akong reaction kasi paalis na ako. Yung aso ko nasa pintuan. Okay, so before we end, I'll give you the verse from the Bible na nalain ko sa story, sa testimony, just a short verse from the Bible. In Philippians chapter 2, verse 4, look not every man on his own things, but every man also on the things of others. So we should be sensitive sa mga pangangailangan ng other people. So we should look at kung anong pangangailangan nila, and we have to share our blessings. So sharing is caring. So once again, good evening and happy Sabbath day. For our closing hymn, salamat sa pagtanaw we're going to sing Leaning on the Everlasting Arms. Okay, Missy, when you're ready. for our closing song let us sing Leaning on the Everlasting Arms. What a fellowship, What a joy divine, leaning on the everlasting arms. what a blessedness, What a peace is mine, leaning on the everlasting arms. leaning, Leaning, safe and secure, from the Lord. leaning, Leaning on the everlasting arms. what a Sweet to walk in this pilgrim way, leaning on the everlasting arms. Oh, how the past goes from day to day, leaning on the everlasting leaning, safe and secure from all. Leaning
nor leaning on the everlasting arms. What a wonder, What have I to fear? Leaning on the everlasting arms. I have passed years with my Lord so near, leaning on the Leaning on the everlasting everlasting arms. arms. Lead me safe and secure from all alarms. Leaning on the everlasting arms. Amen. Amen. Before our Amen. closing prayer, let me request Sis Leia to lead our closing prayer, please. Thank you very much. Okay, let us pray. Dalagon nga Dios, amahan nga balaan, ana ikaw sa kaytasaan sa mga langit. Ginoo, daghan kaayong salamat Lord nga diin imo kaming gihatagan ining mao nga great opportunity nga diin kami nagakatigom sa Zoom para sa pag-worship, pag-ambahan, pagdalayg diha kanimo ning Vesper worship Lord. Thank you so much sa bisan sa mga kakulian nga wala magka adunay mga technical problems sa mo ang pag-live streaming. Hinaot nga ikaw magapanalangin hangtod sa sunod namong higayon nga kalambo ang amo ang pag-live stream nga unta wala na mga kakulian Lord. Salamat kayo Lord sa Sabbath day nga diin kami makapahulay sa amo ang pagtrabaho sa tibuok nga simana aron sa pagdalayg pag-ambahan di sa imong ngalan. Salamat kaayo o Dios sa gasa sa kinabuhi nga ikaw naga-preserve sa amo ang tagsa ka mga kinabuhi nga diin kami nalikay sa tanan nga mga katalagman sa labi na sa crisis nga giatubang sa karon sa tibuok kalibutan nga ikaw nagapreserba sa amo ang tagsa-tagsa mga kinabuhi uban sa amo ang tibuok nga pamilya. Daghan kaayong salamat o Lord hinaot ikaw magpadayon sa pagtabang kanamo nga magapadayon kami sa among pag-alagad kanimo maiwas sa mga tanan nga katalagman malikay sa mga sakit karon nga giatubang og sa uban usab sa mga calamity nga giatubang sa tibuok kalibutan Lord. Usa kini sa mga signs sa imong nga second coming Lord. Haduol na ang imong pagbalik. Hinaot nga unta ikaw magatabang kanamo malig-on ang among tagsa-tagsa nga pagtuo makabarog kami sa tanan nga pagsulay ug andam kaming tanan nga mudangat moatubang kanimo sa imong ikaduhang pagbalik uban sa among tibuok mahal sa kinabuhi nga kita-anay kami sa langit nun nga puloy-anan way usa makulang kanamo. Salamat usab sa imuha nga paggiya sa mga program today sa mga participants especially ni Bibi Duen nga nakahimo siya sa pag-share sa iyang nga testimony bahin sa iyang pag-uban sa Sulad Missionary Lord. Salamat kayo sa imuhang pag guide kaniya samtang nag-deliver siya sa iyang part sa iyang testimony. Salamat Lord nga ikaw nagadasig kaniya hinat ikaw magalig-on kaniya maghatag og kadugang kadasigon ingon usab ikaw panalangin no ta sa amo ang ministry Adventistang Visayas Day Ministry. Panalangin ni ang mao nga ministry Lord nga unta mahimo kay ning instrumento sa pagsangyaw sa imong pulong nga daghan untang mga hamiling kalag nga among makuha pinaagi ning among group nga magauban ang imong balaang espiritu nga makatabang kami sa pagsangyaw sa imong balaang pulong ug daghang mudawat diha sa imong ngalan isip bugtong Dios ug personal nga manluluwas. Panalangin ni ang tanan nga mga admin sa Adventistang Visayas Day Ministry ingon manusab sa Stay Singles Connect nga unta ang mga kabantan-unan madasig sila sa pag-alagad kanimo o nga madasig usab sa pagpangita og mga partner nga kauban sa pagtuo aron wala nay kapulian sa ilaha nga pagkaminyoon pohon Ginoo ikaw magapanalangin sa mga batan-on nga mga Adventist. Lord, daghan pa kay nga mga pag-ampo nga wala nalitok sa ako nga baba ikaw nasayod na nang tanan kining tanan ako gitugyan ug basta kapasayloan sa mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. And Thank so you. once again, good evening and happy Sabbath. Bye-bye. Everybody. Bye. See you next time. And to our viewers, thank you so much and see you next Friday. Bye! Bye. Good night. Tulog na mi.